Hi guys, magluto ta og spaghetti kay holiday karon, Chinese New Year. So uban ni ko ninyo guys. Dala na magluto na ta. Guys, magluto ta og spaghetti Filipino style. So mo na siya ako ang mga sagol na ako'y ahos, bombay, cheese, sauce, spaghetti sauce, hotdog, daghanon dyan na ako kay favorite na sa mga bata. Noodles, karni, 1/4 kilo rin guys. Tara guys, magluto na ta guys. Di ara ang atong kawa, dako kay kawa guys sa utangan na natong mantika. Di mo ko kay ko expert gid ani guys. Pero pwede mo haon. Sakto ra baka na guys initon sa tanang mantika. So apit na mo init ang mantika ug ato na kining ibutang ang ato ang ahos. Okay, ahos. Hala, ang karne pa di Hindi sa ng karne. Nakalimot unahon dahil itong karne. Mga na po ni guys. Kaka na sa ito guys. Malagi ni guys Ako ano? Habo ko. Ako bason. Pero gaon man kanina. Nagbutangan na magmantika guys. Hindi naging luto-luto guys nga. Kita permanenting luto ani guys. Kaya itong lutoon na bulad raman. Itlog, mga nilata. Sini makaluto lang tani ani Christmas, bagong tuig. Ay mag-birthday. Karon kay Happy New Year's. Dili man ron sa Chinese. Ganahan ang pagluto ani guys. Ang mga bata hilig jud kay ani, sige jud pang nakakita ani. Sige ato sana awoton guys. So ning siko na ang ato ang karne guys. Ato na ibutang ang onions. Kaya na magluto ta guys, wala tig video ba. No, si Junior akong tig video guys. Nilay na Junior, videohin na Junior. Taro nga Junior ha. Taro nga focus Junior. Ha? Yun sa... Gamay ra ni mantika adi Lagi ba? Hotdog. Hotdog dong. Okay, daghan hotdog guys. Magso baka ni. Yun ang katalintika Ito nang ibutang ang atong sauce. Nanti Sige. Parang good. Ang bawat, ang kilid. Hindi ko na ipagamay. Unya guys, kay nahuman naman tagluto, mga unata ato tang tilawan ang atong giluto nga spaghetti. Nang tilawan guys ang atong spaghetti pababa, spaghetti pataas. Bunabati. Wow, sarap. Salamat sa panonood.